Maayong buntag mga kapuso, karong buntaga atong makachikahan ang usa sa mga organizers sa Davao City Police liwanag sa panahon ng pandemya na si Police Major Rosario Aguilar. Maayong buntag Police Major Rosario and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you po? Siyempre, we will start our morning with thinking of always doing what is right and what is just. Ma'am, please tell us something naman kini inyong proyekto na liwanag ng Pasko sa panahon ng pandemya, parol making contest. Actually, ang OPR ani ang nagdumala jud ani ang ato ang sikado kato sa city nato nga ginatawag nato nga police community relation. Ang pinakatumong aning liwanag ng Pasko sa panahon ng pandemya is to remind us, pahinumdom sa tua, in which mo ni atong kinahanglan nga despite nata sa pandemic period dili gihapon nato hikalimtan ang Ginoo. Syempre ang mga nagsimbolo ani ang parol, ang mga palamuti during sa Christmas season, o kani siya mag-remind sa matag-usa dili lang sa mga kapulisan kundi kadto ganing higayon nga nakasurvive ta along the way og pila ka tuig nga naata sa pandemic period. Una, ika-5th year na nato ning ato ang out of the box or ato ang best practice nga paano katong nanghatag ta og mga regalo sa mga bata. Nag-ato ta dito sa mga areas wherein ginakonsiderar nato nga maotoy angayan nga tagaan og pahalipay nga mga kabatanunan o kauban ang ato mga stakeholder. Daghan man gud tag stakeholder nga gusto jud makitambayayong sa mga project sa kapulisan o kana ato na ginapaningkamutan nga mapahigayon. So, ang tanang police station, 15 police station ang Davao City Police Office, apil pod ang ato ang mga special unit, nag-identify sila og mga community nga mahimong recipient atong pahalipay nato sa mga batanon. Ikalima na siyang tuig. Mas na-appreciate gani karon ang kanang importance sa pagpanghatag. It's more on giving and sharing during Christmas season. Alang kanimo ma'am, unsa ba ang ginasimbolo ani nga lantern ug unsa kini ka importante hilabi na sa panahon nga nakasinatik ta og kanang kalamidad ug aduna pa ta sa sitwasyon sa pandemya? Actually, personally, pag moingon magutag Christmas lantern, it always signify about love and hope. Mo jud na siya, gugma jud siya o paglaom sa panghitabo karon despite sa to ang ginaatubang nga panahuman nga pandemic period, naglaom ta nga mahuman na jud ni sa hinadaling higayon aron mabalik ta sa atong naandan. O syempre kana po nagsimbolo attorney nga kaning ang lantern, ang siga, ang kahayag nga bisan pag niagi tag kalisod o kangit-ngit naa jud giapoy ugma. What's going to be your plan for Christmas po? Plan, una naka-heightened alert status mi. Sa pasabot, naka-duty po mi habang naamo diha nagsilibrar sa inyong mga panimalay, sa inyong pamilya, sa kaning peaceful nga pamaagi. Ang inyong kusog sa Davao City Police Office, mubantay sa inyo sa inyong pagdahig sa pagkatawo sa Ginoo. And syempre nagasilibrar man pud mi ana sa muang isig kaingon pod sa mga kauban sa extraordinary pod nga pamaagi. Ano po ang mensahe ninyo sa lahat ng ating mga kapuso ngayon at nalalapit na ang Pasko and ang New Year? Opo, ang mensahe sa Christmas season is kaning ginaingon nato nga syempre peace, love, kaning hope, o looking forward for another year na punta nga mahimong malambuon, mabulahon, o syempre luwas ang matag-usa sa usamang katalagman. Mao man jud ang ato ang kanunay ginaampo para sa tuang kaugalingon sa atong mga minahal sa kinabuhi. Padayon ta sa pagtuman sa mga ato ang mga buluhaton, especially sa balaod nga mahimo tang matawag ta nga isa ta sa mga disiplinado ug angayang tawagong Dabawinyo. And finally, ang message din po sa lahat ng iyong mga fellow police officers na naa sa Davao City Police Office. Ang samuan naman sa ako ang katropa, sa ako ang mga kaubanan sa pamulis, sa panerbisyo, daghan ang gustong manerbisyo apan gamay lang tang nakasulod diri no sa amo ang organisasyon. So gamito nato ni siya sa maayong pamaagi
ihatag jud nato ang tiunay nga serbisyo nga angay sa mga Dabawenyo o sigurohon nato nga mahimo tang maayong ehemplo sa ato ang komunidad isip isa ka empleyado sa gobyerno. Daghan kaayong salamat Police Major Rosario Aguilar for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.